Hi guys! Welcome to my channel. Ano pa? Please like and subscribe. Ako di ay si Archie Alaska. Muli nami sa Capitol Valley daon. Ikan ni sa dagat. Muli na po kay iit kayo. Motor may kapag ilaban natin. Ito rami ha? Isa ang motor. Ganyan sila natin. Ha? Meron rin ganyan silang ban-ban. Ban? Oh, Baka kay Aladin yun. sir pa para. Ha? Sir pa sa atin. Amigo. Sige pa suri-suri ron kay wa pa eskwela. Sa Lunes, pasukan na mga friend. Kung sa'yo, nabutag mataan eh. Apoy na po. Sakyanan sa likod. Wala. Salamat kaayo sa naghatag na po o pangan sa kuko. Kayo angin kayo. Iit na siya. Dupol na may gamay. Gamay ra. Pero di pa kaayo.
sa Garcia Park. Yan. Asang ilisan ni Chere? Ha? Ilisan na niya. Isa? Ilisan niya ba? Dito. Ah. Bilid. Garcia Park. O sa Province of Bohol. Capital site. O Diwa Parkiles. Diwa Parkiles. Oh, wala. Oh. So guys, amigo. Nami sa NBI. NBI nami. Wala na kaayo. Oh my God. Ang sinilas niya. Oh. Oh, ang sinilas. Dapin. Stand mo na. Stand. Dito. Isa. Papa to. Okay, kaya na. Okay. Naanami sa rough road na agianan kina murag bawot grabe. Oh. Nakita ninyo ang kalsada na rin murag pabor sa dagat nabaw pa sa kabawudan. Nawagan si Chere. Ha? Ha? Jag mabuang kok ana ha? Ini ra patindo karang kok ana kana kayda. Mura ang pagkaroon ma'am. Ha? Nagmura. Ang Ang bag oh. ano man Naging 900 ang Chere na lang. nauna di ay 1,000. anong gimura man May discount daw. 10%. Ay, tukad na. Tukad kami sa balay. Kuskakil. Kung anak niya si Michael, Alaska. Alaska. Ano kage? Matatikan ka? Nalakaw sila? Okay. Wala lagi sarang bahay nila matmat. Ha? Wala lagi sarang nila. Kipangita ka ganyan. Dito pring-pring. Ha? Pangita ka. Si, Eh, ati pring-pring. ano man? Nagtrabaho na siya? Ha? Nagtrabaho na. Nahinay na. Nagtrabaho na siya? Oo. Lagi. Nabalik na sa karoon eh. Sudlon siguro ko. Ha? Sudlon ko.